karong adlaw mahiuban ka nako sa paraiso. Ang muhatag og kinabuhi o pamalandong ni ikaduhang pulong nga gilitok na Jesus samtang siya nagbitay na ng cross, usa ka active member sa Catholic Faith Defenders this Archdiocese of Cebu. Magsasangyaw ilabi na didto sa prisuhan. Brother Efren Yap de la Piña. Ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lucas 23:42-43, ikadahong pulong ni Jesus Christ sa Golgota dito sa krus. Dito sa tiilan o tapad ni Kristo sa krus, adunay duha ka mga kawatan o tulisan. Unya mo sa mingon kang Jesus Christ, kung maghari ka Ginoo, dad ako sa paraiso o langit. Itubag ang atong Ginoo siyang pinulungan, diyaw mana ami tiwi bi paradisa. That today will be in paradise with me. Sang usa ka kriminal nga pila ka bugi patay, kawat uban pa, napalit niyang langit, gumikan sa aktual konfesyon. Diya sa Latina Vulgata hubad ni Monsignor Yap sa 1 Timoteo 6:12, mangubisalay kamo sa inyong mayong pagubisal sa kadaghanang tao. Nya dito sa Golgota, daghang public area man to. Sa to pa ni actual confession ang tulisan. Nya mayong pagpisal mao ang gitawag og kinahanglan sa mayong pagpisal ang repentance. Sa buhat 3:19 og 2 Corintios 7:10, pag hinulsol kamo balik sa Dios aron papaso ninyo mga sala. Sa to pa napapas ang sala sa tulisan gumikan sa repentance. Mga kaigsunan, sakto ka importante kayo mga kaigsunan nga panigingnan alang kanato mga tao nga dagha mga tao ron sa tibok kalibutan. Imatud ba sa Catechism of the Catholic Church 1853 o 52 nga different kinds of sins. Dagha mga sala sama sa mga direct abortion, live-in, way kasal, isig kalalaki, isig babae, o corruption, uban pa, o paghigugma sa salapi. Kay gumika na ini mga kaigsunan, si Judas Iscariote na biktima sa salapi. Maong gibudihan niya si Jesus Christ. Unya si Judas ang nagbudhi ni Kristo. Malangit ba to siya? Ang tubag na to base sa pulong sa Diyos. Sa Juan 6:30 ningon si Kristo, ang usa kaninyo yawa. Sa to pa si Judas, yawa niya nay malangit nga yawa. Niya sa Juan 13:25-27 si Kristo sa katapusang panihapon ni hatag og pan ngadto ni Judas. O niyon si Jesus Christ, ang usa kaninyo may paywa matao dautan. So matinaw klaro nga si Judas di gyud malangit. Pero timan-an nato sa Mateo 19:28. Niyon si Kristo, kamong 12 ka tribo sa Israel, iniglingkod sa anak sa tao dito sa gihira sa langit. Kamong 12 nausab kamo. Unya, si Judas buhi pa. Dito si Judas nung panahon na. Di mana na to nga pamong ni Jesus Christ nga dili mamakak si Kristo kumamong. Asa mamasa? 1 Pedro 2:21-22. Tito 1:2, Hebreo 6:18. Ang Diyos dili mamakak ni Kristo. Di mana na to? Diyos ug taong matuod. Klaro tinaw kayo nga matibang-timbang si Iglesia Katolika. Kay si Judas sa Mateo 27:45 nagmahay ang kwarta o salapi iyang gisalibay. Di balasan ning kwarta mo ni nakaingon ako kay gibaligyan akong Ginoo gumikan sa salapi. So munang mga korupsyon, kwarta uban pa delikado kayo kay sa 1 Timoteo 6:10 matubang San Pablo, ang paghigugma sa salapi mo'y tinublan sa tanang dautan. Ang higugma sa peligro nahug sa sala. Qui amat periculum in peribit sa Latin ba. Muna nga delikado ang kwarta. Muna sa Judas nakaamgo siya kayo apostoles kito pare obispo pagyon. Nidagan siya og daghikog si Judas. Nya ang hikog unsa man ni public scandal na. Sala na pero di ta makaingon nga mortal sin kay tulo kay isgutan may tungod sa mortal sin, grave matter, full knowledge and full consent suma sa Catechism of the Catholic Church of Our Catholic Faith Manual of Religion by Bishop Moro. Sa to pa
ang tao maghikog abnormal na. So why normal nga maghikog? Sa to ba depikto siya iyang intellect. Muna nga ang simbahan ni pahayag sa iyang desisyon, silent siya sa kalag ni Judas. Kay sa buhat 1:18-19, paglayat ni Judas ni kayag ang tinay. Unya sa wa pa makayag ang tinay. Basig nasangi to Judas. Nakasampi to. Suma sa buhat 2:21, Roma 13, whosoever calls in the name of the Lord shall be saved. Ang tanan nga mosampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. In the last seconds, si Judas nakasampit sa Ginoo. Salbar sa Judas. Muna ang Iglesia Katolika Romana, silent sa kalag ni Judas. Wa mingong na purgatorio, na impierno na langit. Muna timana na to mga kaigsunan, si Judas gitawag ito occasional instrument. Dili to drama, tinuod gito ang itabo. Kang yawa, misod ka Judas, muirtintal. Muna ang yawa, maninintal gining yawa. Mandamay gining yawa, naglibot suro yung yawa, 1 Pedro 5:8 mangitak tukbunon. Muna magamping ta, magampo niya pasakop sa Iglesia Katolika Romana. Na matuod nga Iglesia. Unya timana na to mga kaigsunan kay kiduhang pulong ni Jesus Christ nga nilansang siya sa cross, niaga sa iyang dugo. Matud pa sa Hebreo 9:22. Without shedding of blood, there is no remission of sin. Kung way pagpaaga sa dugo, wa tay kabasayloan sa atong sala. So kining gibuhat ni Kristo sa lansang sa cross, pasaylo ni sa sala. Asa mabasa? Episo 1:7-8. Litra po litra yun. Kumingon ta naluwas ang kalag, wa pa gani resurrection. Passion of Christ pagani. So kuan pa kining napasaylo atong sala. Kaysa Roma 5:9, gumikan sa kapungot sa Dios nga Amahan, way sa buluit. Tali kanato mga tao sa kalibutan tungod sa dugo ni Kristo. Napasig-uli kita sa gadapader. Satu paday, pagkabililon sa dugo ni Jesus Christ, ni agas. Asa mabasa? 1 Pedro 1:18-19. Mauna nga, mamalandong tayo ni mga kaigsunan, ining Birnes Santo, year 2025. Nga kasagaran ng atong mga kaigsunan, Birnes Santo, maglingaw-lingaw, ligos nagat, sugal, tinagog sugal. Unya, kaok baboy, bista maro sa daan bantayan, exempted ang tagabantayan. Waya, di sila makasa kung makaon sila baboy. Ihatagag pagtugot sa Iglesia Katolika Romana. Pero dili ka taga-bantayan island, muadto ka dito mamista, makasa ang dili taga-bantayan ni karne. Kay abstinensya ka na. Duhar ka punto sa tibok tuig, Miyerkules sa Banlis, o abstinensya. Naman diha sa 1 Corinto 8:13, kung makaangin ni magsuon mo, karne, ayaw pa ka na, kay makasala ka. So muna mga kaigsunan to ng pamalandungan, na tungod sa itong mga kalibutanon, mga worldly matters, matod ba sa 1 2:15 matod ba ni Jesus Christ, ang Amahan, wa migugman ning mga kalibutanong butang. Sama sa worldly matters, earthly desire, mga kaulag, uban pa mga kaigsunan. Unya, kini atong 7 last words, atong pamalandungan karon nga ang kagamahanan kay sa Roma 13:1-3. Ang gobyerno tahuro na to. Kay ang kagamahanan gitukod sa Dios. Ang musupak sa kagamahanan adunay tulubagon sa Dios. Roma 13:2. Unya sa ang unang sa tupapa sa Iglesia Katolika Romana 1 Pedro 2:13-14. Ningon si Apostol Pedro, kamo magtotoo, tahuran nyo ang emperador sa itong presidente o gobernador, mga pangulo, litra po litra. 1 Pedro 2:14 mga kaigsunan. Midugang si San Pablo ngadto ni Tito 3:1, kamo magtotoo, tahura ang nasa punuan kagamahanan. Sa ito pa, respect the leader. Biblia mo ningon na. Yan may kini mga minister uban pa mga nagalagag charismatic, kasi ang worship niya, di mo tahon sa pulong sa Diyos. Naago na sa pulong sa Diyos, tahurol ta na. Una mga kaigsunan nga itong pamalandungan, nga kining maong 7 last word, gibalik-balik sa Iglesia Katolika Romana, para mga tao makaamgo, nakita makasasala ta. Unya kay makasala ta, motong giskutan diya sa Santiago 5:16, kadtong dagog sa pagkupisalay kamo sa inyong mga sala, word for word, Latina bugata, hubad ni Masiria, footnote, kupisals pare, word for word yun. Buhat 19:18, Latina bugata, hubad ni Masiria, ang mga salamangkiro, nang kupisal, ngadto sa mga apostoles. Hindi mga apostoles, ihatag gahom ni Jesus Christ. 1:20, 22, 23.
if you forgive the sins of any, they are forgiven. If you retain those anyone, they are retained. Sabi ni siya pa, ang mga sala sa mga tao, inyong gipasaylo ko usab. Ang mga sala sa mga tao, wa niyo pasaylo, di sa nung pasilon. Sa to pa, adunay divine authority given by Christ to His priest was very clear. Sa to pa, adunay Diyos nung gahom. Ang gipasaylo sa pare, gipasaylo usab sa Diyos. Muna'y klaro diya mga kiigsunan, doctrinal o biblical yung panudlo sa Iglesia Katolika Romana. Unya, si Kristo gilansan man sa cross, kinsa man ito gilansan? Diyos to o si divine person? Si Jesus gilansan sa cross. Unya, kaya na may Diyos og daw matuod, suma sa 464 sa Catechism of the Catholic Church. Unya, si Kristo namatay diya sa cross. Dugma man na, page 183, 184, Christ died on the cross. So kanamingon nga, God died on the cross. Si Kristo, ang iyang pagka-Diyos, Espiritu. Niyang 1:4-24. Ang Espiritu, walay lawas o bukog. Lucas 24:39. Niyang Espiritu, way kamatayon. Kaalam 12:1. San Pablo, minuga nga nasa 1 Timoteo 1:17, God is immortal. Repredo ng Jesus Christ. Kaya mingon tang Trinity na, laro kayo ang 1 Timoteo 1:15 atong basahon. Yes, bala ang kasulatan. Christ Jesus came to this world to save sinners. Mateo 9:3 siningon magyud, Bene vocare Jesus sed peccatoris. I did not come to call righteous but sinners and repentance. Wa ko maris kalibutan pagtawag sa mga mataro. Kundi makasala, klaro si Kristong niari. Unya, gisgutan sa 16, muna si Jesus Christ, munang way kamatayon ng Diyos. Pero isip tao, namatay ang human nature. Suma sa 6:1-2 sa Catechism of the Catholic Church. Nganingon dito, si Kristo siyang amahan, kuha kining kupa. Kaya kining kupa kanako, Mateo 26:39. Pero ang simbahan ni explicar, ningon dito, the church expresses that the horror that the dead are presented to his divine human nature. Human nature, sa ito pa, 1 Pedro 3:18, klaro kayo ang human nature mo'y namatay. Klaro kayo ng mga kaigsunan. Pero being God, join His humanity, but did not dissolve and damage. Permanente gipotong gitawag og hypostatic union of Christ. Busa mga kaigsunan, itong ipambit, 7 last words nga palandong ta sa dakong pagpubos. Nalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.